Lingaw na kaayo mi sa duwa nga batolata, duwa nga pinobre sa mga batang estudyante. Taksi sa tansan ug sa lastiko, maglaptikay, mauray among kalipay. Ang mga bata sa karon nga panahon, magsige duwaan ang online game sa cellphone. Gubat, walay undangay, magpusil-pusil ug magpapatay-patay. Kakuyaw na sa mga bata karon, dili kumpiyansaan, mamusil lang dayon. Mga ginikanan, intaw inyong mga bata pang badlonga, kay kundi na madisiplina, basin ugma, damlag ka mo ang mga problema.